Hello mga guys, karon karong adlaw natay guest presenting. Hello, karon among kantahon ng Pizza 20 City nga sponsor ya sa amo ginaming i-live kay para makita gyud mo sa first time. Okay, so gana na to. Mga guys, TikTok ni. Saya primero mga guys. Ang bihan, ang bisan. Ang bihan, nagbisan na noon. Pero amo ni paniman. Ang bisan, nagbihan. Yun mga guys, TikTok ni namo.
na siya mga guys. Take 3 na sa. Take 3 ni mga guys. Take 3 mga guys. Okay, balik.
music mga guys. Karamong guys, presenting mga guys. Pak mga guys. Okay. Og sunod sa namong vlog, among i-upload ang uban sa mga sako. Nya, ay kalimot pag-subscribe, pislita ang bell button, nya iset sa all, dayon ang notification nga among i-upload, nananapirme. Nasa kay istorya mga guys. Tanan, salamat kayo niyong tanan. Salamat kayo. God bless sa tanan. Salamat kayo mga guys sa pagsuporta mga guys. God bless. Hanggang sa susunod. Okay.